Ay, maayo pastor, kay balik na po kag alagad sa kinahitasan. Oo, kay ang misyon ako, mag-uhon ta mo. Oo nimo pastor. So makaayo ka na yung mata nako pastor. Binuang dinala naman na nimo imong mata. Ang ako alang, mag-uhon ako ang iyong mga maling binuhatan. Uy, Han! Nagunsa makadirahan? Ay nangahoy ko hanoy kay watay sugnod sa balay. Tay sa asa man kamatuhan. Ay, Han! Adlaw Domingo man ron, magwali ko niya. Di sa ko katagad nimo, muadtos ako. Sigihan pag-amping. Bantay bitaw guli nimo ha, mahubog na pug ka. Hanap po ng pastor nga piling limpyo, oh. Surot gina kong dugoan ni ay, kung makakita ko ani niya ay. Mga igsoon ko, mag-ampo kita. Kay karon na abot ang kalamidad, magkinahiusa kita o magtinabangay kitang tanan. Kaya ang kinahitasan ay mo bahala sa tuwa ug balik na kitag alagad. Kaya ako isip usa ka pastor, ako'y mo guide sa inyo ha. Hanap po ng pastor, oh. Nagwaliwali na sad. Kung sa ikaw mag-guide, nga ikaw maginagsugod sa tanan, pastor. Nana po ning bayot oh. Nakadungong ko sa mong gipangyaw-yaw bayot. May pagundangon ng mga plano ni mo, pastor, kay pangka na kayo ka ay. Nakatambag po ning bayot oh na makasasala kayo. Hinunta ka pa sinong mayuta ka. Uy, pastor. May udto dra. Uy, mayong utos sad gimo. Ano ba ato? Asa ka mo ato pastor? Ah, magwali ko kay adlaw Domingo ron. Ay, maayo pastor, kay balik na po kag alagad sa kinahitasan. Oo, kay ang misyon ako, mag-uhon ta mo. Bag-o nimo pastor. So makaayo ka na yung mata nako pastor. Ay, binuang dinala naman na nimo imong mata. Ang ako alang, mag-uhon ako ang iyong mga maling binuhatan. Ay, abi na ko maayo nimo ni akong mata pastor. Aw, gimo, di ko makaayo ng mata. So, di ta ko makakuan sa mga kay mulakaw sa ko na ko wali dito. Uy, luuyan akong isa kay suon, oy. Nagtanga man, murag. Nalulungan na sa bisyo ba, pero testingan ko nagtambag, basig mamingnaw di ay, para mabag-o ni siya. Uy, igsuon ko. Undangin na ka na mong pagbisyo. Wa ko igsuon ka, pastor. Kalasgaw. Kanang imong pagbisyo, undangi ka na, kay makadaot ka na sa imong pagkatao. Daot? Ikaw may pastor daot. Na ako na inoon na daot, ana inoon, na igor ako nagtambag nimo para magbag-o ka. Ikaw may daot. Unsay daot? Yan, hira baka diri magsinamok. Igor mo daw nagtambag ka ni ako na namoy napiki.